DXDC RadyoMaN Report. Kasama, mutuo ka ba sa lyrics sa kanta nga Love Moves in Mysterious Ways? Nakigduyog ang online world sa panaghiusa sa usa ka gay o lesbian nga dunay FB account nga Cheese Fate Vertucio o Con del Rosario nga nahitabo sa Compostela, Davao De Oro ni adtong Agosto 27, 2024. Unique ang ilang love story tungod matod pa it's been 2 decades o 20 ka tuig ang milabay una pa sila gitagbo pagbalik sa Ginoo og pila lang kabulan sa ilang panag-uyab nagpropose na ang lesbian sa iyang gay partner nga nakapakilig sa kadaghanan. Matod pa kang Mayor Levy Ebdao ang nag-officiate sa maong civil wedding, gipasigarbo niya kini tungod mao kini ang first Lgbtqia+ wedding sa ilang lokal. Diin suportado usab sa iyang constituents tungod ang gay o lesbian, lalaki pagihapon ug babae busa acceptable pagihapon ilabi na sa Pilipinas nga Christian country. Makasama di ginato matag na ang kapalaran ang gitagana para kanimo sa Ginoo, bisan pa man og sikin sa kini, wala gyoy imposible. Ang gugmawa gyoy gipili and the right person will compliment you and accept you for who you are. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.